Kahinumdum pa ko sa mga suba ug busay sa una, nakatago sa tunga sa kakahuyan, uban sa dagkong mga bato ug mga gagmayng kagak. Kinahan kay ko moadto diri, grabe ka mahimayaon ug mahigmataon. Kahinumdum pa ko sa mga maya, malipayon ang lupad, nalingaw sa kinaiyahan ug walay gikahadlukan. Ilahang mga kanta hasta kanindot paminawon, sabay sa ubang maya, malaya ang lupad sa langit. Kahinumdom ko sa mga kabaw, simbolo sa kaptangan ug kalinaw, gaararo sa umahan. Ug ang mga tingog sa baki, nakadugang og kanindot ni ining lugara. Pag kanindot sa lanaw, nagahatag og balay alang sa daghan kaayong kinaiya. Busa ni ining kanindot, nganuman iabusar kini. Ang pagkaupaw sa punuan, pagkamala sa tubig, mga basura maskin asa. Nasakitan ang akong kasing-kasing, nga makita kini sa ingon kasubo nga kahimtang. Apan dili kinahanglan nga matapos sa kana nga pamaagi. Magahimo kita og kausaban, pamaagi sa pagkuha og basura, pag-recycle, paggamit og mga eco-friendly products, ug mga seminars mahitungod sa wetlands protection. Mga komunidad, mga organisasyon, ang tanan moambag alang sa kausaban.